Sa buhatan ni Mayor Pauling Lorenzo III ang mikalat nga isyu sa social media mahitungod sa pagpabalbag niini sa inisyatibo sa mga katawan nga pagbuhat og konkretong detour sa bahin sa kalsadang nahugno sa lungsod sa Quezon. Atol sa programang Pulsay, Nobyembre 5 gibutiag ni Ports Cabarde PIO sa Quezon, Bukidnon nga dili mao ang lakang nga gibuhat sa katawan. Matud pa, dili lang sila ang apektado sa kalisod sa agianan, apan daghan pang mga biyahero o negosyante ang mas labaw na apektuhan. Giklaro ni Cabarde nga wala nakig-koordinar ang mga residente sa ilang gibuhat nga inisyatiba. Gipabalbag ang maong gikongkretong agianan tungod matud pa delikado kini basin makahatag pa og disgrasya sa moagi tungod sa kahuyang. Karon nga na nag-intra-intra. Ang resulta, wala lagi mao, wala lagi koordinasyon. Kisa man kuno ang wala ni agi karon apektuhan ining kuan. Tanan. Ining maong Tanan siya. Di lang kay sila nga mga tao. Kisa may gapukpukon matag adlaw. Gapukpukon sa mga negosyante diri sa Bukidnon o sa Northern Mindanao mga mayor. Di na kita magbuot-buot. Nakita to, di man tumako. Giklaro sa lokal nga pangagamanan nga adunan nay nakahanay nga proyekto ang DPWH sikan DEO para magmugna og detour. Gani pipila ka higayuna gipalo-up sa buhatan sa mayor ang opisina aron nga sa daling panahon masugda na ang paggama sa detour nga kalsada. Di pasaligod no ang DP. Nga mohimo sila mo panday mo trabaho sila nang sa konkreto nga handanan. Nya ang tapa dayon mo agianan sa motor o sa bobao. Dugang pa, pwede kayong buhaton sa LGU Quezon ang pagbuhat og laing agianan apan nagtamod sila sa plano sa DPWH tungod kay nakaangkla sa ilang buhatan ang pag-ayos sa maong kalsada. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar pirmi sa mga food supplements nga gama sa Yes Health Incorporated, labi na ang Premium D3 Subgel Capsule. Alang sa nagkayosang Pilipino para sa Pilipinas, kus katropang Michael Carator Gabo, ex Premium.